Sa pagpaduol sa mga serbisyo sa gobyerno sa katawhan, hugdanon na gipamatud-an ni Mayor Christian Daniel Diamante nga insurgency-free na ang lungsod sa Tuburan. Ang lungsod sa Tuburan, usa sa mga lungsod nga nahatagan og awards tungod sa kahapsay ug kalinaw. Since sa pag-start sa akong papa, na siya gibuhat nga outreach program nga mo adto sa every barangay. No, every Tuesday na siya nga hantod karon amo dia ako nagipadayon mag season 14 na karon no. So mao na ang isa sa dako nga epekto no murag dako nga part nga anong nawala ang insurgency sa mga rebuilding nga mga grupo no. So ay mao man ang isa nilang gipangita nga mapadol sa ilaha ang mga serbisyo nga gikan sa local government. Sa lungsod sa Tuburan, gipahigayon ang dagyawan sa barangay usa ka pulong-pulong sa katawhan ug mga uniform personnel. Sa pulong-pulong, gipasabot ang kahiusahan alang sa kalinaw ug paglikay nga dili magpasakop sa armadong grupo nga kontra sa gobyerno. Sa Sugbo, gipalig-on ang Provincial Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Storyang may labot ang Sugbo. Liani Almonia, Sugbo News.